Alden Richards mayon nga lahi nga Yaya Dub ang makita sa ilang umaabot nga MMFF entry nga My Baby Love. Ang storya sa sa showbiz chika ni Crystal Currente. She's out of the Yaya character na. Mao kini ang gibutyag ni Alden Richards kabahin sa iyang love team nga si Maine Mendoza nga makakuyog niya sa upcoming Metro Manila Film Festival entry nga My Baby Love. Mato ni Alden nga dili pa siya kabutyag og detalye bahin sa umaabot nga entry apan iyang gi-confirm nga dili na mahimong Yaya Dub si Maine sa maong salida. Tungod ani gibutyag ni Alden nga mutabi na si Maine sa iyang role niini. Bisan pa man under wraps pa ang mga detalye kabahin sa salida og pa mahibaw-i kung unsa pagyud ang role sa duha, aduna na yung mga gagmay nga clues nga makita pinaagi sa tabang sa fan. Ang Instagram account nga Yaya Dub Alden_forever ni share og usa ka hulagway nga nagpakita ni Alden ug ni Maine nga adunay mga nerdy look. Apil sa caption sa maong hulagway ang hashtag #MyBabyLove diin makuha nga parte kini sa ilang shooting sa bagong salida. Samtang si My Baby Love director Joey Reyes generous pud kaayo sa pag-share og mga hulagway kabahin sa shooting sa maong salida. Crystal Currente alang sa Showbiz Chika.